Sa to ang showbiz news mga katropa, gibutyag sa British pop star nga si Harry Styles ang pag-release sa ihang bag-o nga studio album human sa alos 4 ka tuig. Oy, gipahibalo sa singer nga pinaagi siyang social media account nga ipagawas niya ang Kiss All the Time Disco Occasionally karong March 6, 2026. Kini ang ikaapat nga solo album ni Harry ug naglangkob sa 12 ka mga bag-ong kanta. Oy, sa mga sa mga fans ni Harry Styles, former member sa One Direction mga katropa. Atangan na to mga katropa ang kining bag-o niyang solo album nga gitituluhan niya Kiss All the Time. Grabe po ni mga katropa. ikaw dong Jeff, ganahan ka rin Kiss All the Time? Kanang kung ka Kiss All the Time mo ta way hunong. Grabe. Kiss All the Time and Disco Occasionally. Tsaka ning mga katropa no, murag nindot ning album mga katropa. Atangan kung unsa na po yung musikat nga kanta out of this album mga katropa nga kantahon na pod sa tuang mga batan-on nga mga fans ni Harry Styles mga katropa.